Nining ika napulog pito nga semana sa ordinaryong panahon ug nining dakong piyesta ni Santiago Apostol, padayon kita mga igsuon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Hilabi na sa atong pagsaulog nining Santos nga misa. Kinsa man ang pinakadako sa gingharian sa langit? Who is the greatest in the kingdom of God? Kung atong balikan ang atong ebanghelyo mga igsuon, atong mapamalandungan o atong mabati nga dunay pagka-selfish sa nanay ni Santiago o ni San Juan. Tungod sa iyang paghangyo nga kung maghari ka na sa imong gingharian, isaad ka na ako nga kining akong duha ka anak, imong palingkuron sa tuo o sa wala. Well, sa perspective sa usa ka inahan, iyang gusto nga iyang mga anak mahimong successful, mahimong mga maayong tawo nga makasinati sa mga maayong buhat sa Dios. Apan nahimo kining gibuhat sa inahan nga nahimong dili maayong panig-ingnan, hilabi na sa mga apostoles, hilabi na sa mga tinun-an ni Jesus. Dunay nahimong conflict, dunay nahimong confrontation nga nahitabo mahitungod sa mga tinun-an. Ug sa atong kinabuhi mga igsuon, dili pud kini malikayan. In our lives, there is conflict, there is competition. Kung atong lantawon, dunay kompetensya sa atong pagpuyo sa kalibutan. Nagunahay kung kinsay gusto makauna, kinsay gusto mulabaw, kinsay gusto dako sa uban. Ug usahay mao kining atong kasakitan nining panahon na. Dinhi kita mahulog sa atong kinabuhi. Because sometimes we are focused on the competition, we are focused on the conflict. Nakalimot kita kung unsay pinaka-importante natong himuon kung kita gusto mga lagad. We don't need conflict and competition. What we need is holiness and humility. Sa atong pagpangalagad mga igsuon, gusto sa Dios nga mamahimo kitang mga balaan nga mga tao, o di lang balaan, kundi mga lagad nga puno sa kasing-kasing nga mapaubsanon. Aron makasinati kita sa singgit sa tinuod niya kalipay. To be great in the kingdom of heaven, one should serve others. Kung kita mamahimong gustong labaw sa gingharian sa langit, kinahanglan magpaulipon kita, kinahanglan mualagad kita nga puno sa kasing-kasing nga mapaubsanon. No matter what we do, Jesus wants us to always keep in mind to serve others. Maski unsa pay atong trabaho sa adlaw-adlaw, maski unsa pay atong gihimo adlaw-adlaw, ang atong Ginoong Jesucristo gusto nga atong mapuy-an ug atong mabutang sa atong kinabuhi ug kasing-kasing ang pagpangalagad para sa tanan o para sa uban. God wants us to be successful. God wants us to be faithful, but also God wants us to be humble, to serve, and to sacrifice. Kini ang pahinumdom kanatong tanan nining kapistahan ni Santiago Apostol, na kung mualagad kita nga puno sa kasing-kasing nga mapaubsanon. Aron kita makasinati sa tinuod niya kalipay didto sa gingharian sa langit. Mga igsuon, maningkamot kita nga ato kining mapuy-an kining kasing-kasing o grasya sa mapaubsanon, di lamang unta karong panahona, kundi hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog palihog.